Nanawagan karon ang Alliance of Concerned Teachers kun ACT Davao sa kasamtangang administrasyon nga kumustahon sab ang kahimtang sa mga magtutudlo nunot sa kalisod nga giatubang niini sa trabaho. Sa interview sa DXDCR in Davao kang Rinaldo Pardillo, ang ACT Davao President, iyang gipunto nga kinahanglang hatagan og pagtagad sa gobyerno ang sektor sa edukasyon. Kiniluyo sa 1.35 trillion pesos nga makasaysayang budget sa sektor matod pa niya, wala na bati sa mga sama niyang magtutudlo. Gani nang inausap siyang mapaminawan ang sa gobyerno ang dugay na nilang mulo nga wage increase kun pagtaas sa sweldo, ilabi na nga wala na nahaom ang ilang ginabuhat sa trabaho sa ilang ginadawat nga sweldo. Kaya tuusap si Pardillo nga maghatag kinig dugang motibasyon sa mga magtutudlo aron nga mapadayon nila ang ilang pagpanirbisyo. Ato mamahayag ni Rinaldo Pardillo. Ano po na ang kalidad sa edukasyon hindi makabot pinagi lamang sa pagdungag o mga posisyon. Inahanan po ng seryosong pagpamuhunan sa pampublikong edukasyon o tinuod ng suporta sa mga matutudlo nga matag-adlaw ng katubang sa kakulangan sa sistema aron masigurado ang pagkat-on sa mga estudyante.